Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadakog pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Usa ka retired colonel sa Philippine Army ug usa ka intelligence police patay sa managlayang pagpamusil sa General Santos City ug Zamboanga, Sibugay. Atong sayron ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Patay ang usa ka retired colonel sa Philippine Army nga si Jack Espera, 67 anyos, human kini gipusil sa riding in tandem suspects sa Yumang Street, Barangay City Heights, General Santos City, Lunes sa hapon. Sumala sa nakakita sa panghitabo, nagtindog lang kuno ang biktima daplin sa karsada. Diyang adunay duha ka lalaking sakay sa motorsiklo nga mihunong sa iyang atubangan dayon pusil kaniya sa makadagang higayon. Pagkasunod, pagkakita na mga natumba siya, gidulitan gid siya, naana gid siya 45. Tumba niya, dito na gidulitan na ginaog itong nagpusil sa iya. Sumala sa tag-iya sa boarding house nga gipuy-an sa biktima, nangahente kuno kini og taklobo aron pangitaan og buyer. Ahinte lang siya sa Taclobo. Para kumukontak siya ng tao. Oo, kontak ng tao nga baligyag Taclobo. Ngayon lang kami nakarinig ng ganito regarding with this Globo. Walang lumalapit dito na like. Walang report na gano'n. Hanap kami ng mga witnesses kung sino nakakita doon sa nangyaring krimen at sana makipagtulungan sa PNP para mapadali natin na masolve itong kasong ito. Samtang sa Ipil, Zamboanga, Sibugay, patay ang usa ka pulis nga nailang si Patrolman Arthur Alcantara de Sena. Human gipusil sa wala mailing suspect samtang nagdula og billiards sa Purok Saturn, Barangay Bangkerohan. Nadala pa sa ospital ang biktima apan gideklara kining dead on arrival. Operatiba usab ang biktima sa intelligence sa Ipil Police. Matod sa kapulisan, posibleng may kalabutan sa trabaho sa biktima ang motibo sa krimen. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Santa Teresita Church sa Datupiyang, Maguindanao nakitaan og mga igo sa bala human giatake ang maong lugar sa sobra 50 ka miyembro sa ISIS-inspired BIFF ug Dawla Islamiyah. Sa kuha ni Father Dens Evardone, basada makita ang igo sa bala nga ilang nadiskubrihan. Naigo sa bala ang bintana ug ang rebulto ni Saint Therese of the Child Jesus. Wala kunog respeto sa mga miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kun BIFF ang simbahan nga giapil niini pagpaarak dihang misulong ang mga terorista sa Datupiyang. Nagpasalamat na lamang si Father Basada nga walay naangin nga naasulod sa simbahan ni atong tungura. Nanawagan na lamang ang kura paroko sa Saint Therese Parish Church nga dungan nga manalangin alang sa panaghiusa ug kalinaw sa ilang lugar. Papasayrong van nasunog samtang nakaparada sulod sa Pagadian City Bus Terminal kaganihang kadlawon. Nakuhaan sa GMA Regional TV 1 Mindanao
ang paspas nga paglamoy sa kalayo sa nasunog nga van sa Pagadian City Bus Terminal. Sa kadako sa kalayo, hapit pa madamay ang tindahan dool sa van. Paspas noong miabot ang kabomberohan apan nabalaka ang katawhan sa palibot tungod sa sunod-sunod nga pagbutok gikan sa nasunog nga van. Sumala sa driver nga si Hussein Abrununab, natulog lang siya sa van ug nakaon ang aircon samtang nagaandar kini. Nakamata kuno siya diyang nakabati siyang kainit ug didto niya nadiskubre ang nasunog na dayang van, busa dali siyang migawas. Wala inuon nasamad ang driver. Ginaimbestigahan pa sa kabomberohan ang hinungdan sa sunog. Ako na nang wata kay tingala ko init naman. Hindi ako galing ano. Sa pang primero nga bangko. Wala ako lang nagawa. Laing enkwentro na usab ang natikayon sa tulog ka lungsod sa Misamis Oriental. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Tek, ubay-ubay mga residente gikan sa nagkadiyang barangay gikan sa lungsod sa Initaw naawan og alubihid ang mihikling tungod sa kahadlok nga madamay sa bakbakan. Paspas nga mihatod og tabang ang mga personahe sa Misamis Oriental Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ngadto sa mga nagkadaiyang barangay nga labing naapektuhan sa padayong engkwentro sa kasundaluhan og rebuilding NPA. Base sa datos sa MISOR PDRRMO, moabot na sa sobra 900 ka mga pamilya ang gipahikling og temporaryong gipapuyo sa mga evacuation centers. Sagad sa mga naapektuhan ang barangay Sungay ug Tula sa Alubihid, barangay Sinalak sa Initaw ug barangay Tagbalogo ug Lubilan sa lungsod sa Naawan. Paunang tabang gikan sa provincial government ug LGU ang mga pagkaon alang sa mga bakwit. Samtang sa kuha sa netizen sa padayong engkwentro sa Naawan, makita sa video ang usa ka helikopter ug pagkataod-taod, mapating ang kusog nga buto gikan sa opensiba sa otoridad. Gibana-banaang ana sa 30 hangtod 50 ka mga gituwang miyembro sa NPA ang anaa karon sa kabukiran nga padayon pang ginagukod sa otoridad. Ang atong mga kasundaluhan gina-trace kung asa sila paingon, no? Kay naamay mga blood stains sa ilang withdrawal route kung asa sila nidagan. At the same time, gina-protektahan nato ang mga populated na mga balayan, no? Ang mga communities para dili makaduol dito ang mga NPA. Tek, dugang pagsabot ang hangyo karon sa kasundaluhan ngadto sa mga apektadong residente, sanglit ang mga opensiba matud pa nga ilahang ginahimo alang ra gihapon kini sa kaayuhan sa katawhan. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez. Upat ka barangay sa Davao City ang giilang nga critical risk area sa mga dunay daghang kaso o aktibong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Subay sa ulayhing barangay classification sa mga aktibong kaso sa COVID-19 sa Davao City gikan December 6 to December 12. Critical risk areas ang barangay 1A, 29C, Crossing Bayabas Turil ug Manambulan Tugbok. 11 usab ang high risk areas ug kini mao ang 9A, 11B, 14B, 20B, 26C, Bago Aplaya, Leon Garcia Sr., Matina Aplaya, San Antonio Agdao, Ubalde ug Vihison Sr. 14 ang high-risk areas base sa kaduol ini sa critical risk barangays ug kini mao ang 24C, 28C, 30C, 39D, 40D, Anggalan, Bato Turil, Lubugan, Manuel Gianga, Marapangi, Mulig, Tagakpan, Turil proper ug Tugbok proper. Aduna sa 31 ka moderate risk areas ug kini mao ang 2A, 7A, 8A, 10A, 12B, 13B, 15B, 17B, 18B, 19B, 21C, 22C, 27C, 32D, 33D, 37D. A ang Leongto Senior, Bangkas Heights, Bunawan proper, Governor Pasiano Bangoy, Gumalang, Ilang Indangan, Lapu-Lapu Agdao, Maa, Malabog, Matina Crossing, Matina Pangi, Mintal, Arcastillo ug Talomo proper. Samtang 12 usab ang moderate risk areas base sa kaduol niini sa high risk barangays. Ug kini mao ang 16B, 23C, Agdao proper, Bago Galiera, Bukana, Centro San Juan Agdao, Dumoy, Governor Vicente Duterte, Tomas Monteverde, Leon Garcia, Pampanga ug Wilfredo Aquino. Sa pagkakaron, adunay 110 ka barangay nga wala na mention ang gikonsidera nga low risk areas. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Giduso sa Davao City Council nga himuong ordinansa ang implementasyon sa Food and Medicine Pass sa syudad. Ani ang dugang detalye sa report ni Sheila Vergara Rubio. Live, Sheila. Real na dusuobo sa first reading sa gipahigayng sesyon sa Konseho kagahapon ang FM Pass Ordinance dinhi sa Dakbayan sa Davao.
There will be no executive order for the FM pass anymore. It will be an ordinance diretso. Sa kadagang mitubaw nga pangutana kalabot sa implementasyon sa Food and Medicine o FM Pass, gikumpirma ni Mayor Inday Sara Duterte nga dunay mga bag-ong guidelines nga ipatuman kalabot niini. Apan dili na ipaagi sa executive order, inay magikan na sa legislative body. Giduso sa Davao City Council ang ordinansa kalabot sa implementasyon sa new FM Pass ubos sa first reading kagahapon sa sesyon sa Konseho. Regarding the new FM Pass guidelines and the proposed ordinance, the new FM Pass under the Committee of Maria Belen Sunga Acosta, I move said items, including this additional item, be considered to have been read and passed on first reading. Ilusad ang sagunsong committee hearing tali sa mga barangay leaders ug uban pa aron mas matino ang guidelines nga ipatuman subay sa implementasyon sa FM Pass ordinance. Regarding the advice of the mayor's office as well as the vice mayor's office that we have an ordinance regarding the new FM Pass which is going to be distributed soon. May I request, Your Honor, that it be jointly heard not only by the Committee on Peace and Public Safety, but as well as the Committee on Barangay Affairs and the Committee on Rules, Your Honor. Karong adlaw gilusad ang online nga committee hearing o gilaraw nga sunod sesyon matuki na kini sa second reading sa Konseho. Real dungan sa paggamit sa katawhan sa FM Pass sa essential movement niini sa syudad taliwala sa pagpailam ubos sa general community quarantine. Gikinahanglan usab ang DQR code nga karon napasar na usab ubos sa third reading sa Konseho ang ordinansa nga mandatory implementation sa DQR system. Real. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio. Nagpahigayon ang kapulisan sa Tagum City og feeding program sa Barangay Libuganon alang sa sobra gatos ka mga bata sa syudad. Gibisita sa Tagum City Police ang Barangay Libuganon sa Tagum City, dili aron mo pahigayon og operasyon kung dili magpakaon sa mga batang kulang sa timbang o malnourished. Ang mga tropa mismo ang naghatod sa mga masustansyang pagkaon sa matag balay sa mga bata aron dili magtapok ang mga tao. Naka-face mask sab sila isip pagtuman sa health protocol. Ang feeding program sa Tagum City Police mulungtad og 12 ka adlaw sa pakigalayon sa Barangay Libuganon ug City Anti-Drug Abuse Council. We will be giving them nutritious and good food. And hopefully with this short period may makita nga improvement sa panglawas ani mga bata. Kani is just to share some blessings nga nadawat nato. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Lima kagidudahang membro sa NPA ang napatay sa enkwentro tali militar ug kapulisan sa Lake Cebu, South Cotabato. Dala ang warrant of arrest sa kasong murder. Gisulong sa otoridad ang balay ni Romeo Lebron alias Melvin sa Sitio Kibang, Barangay Ned. Apan dihang nagkaduol ang mga otoridad, kalit kuno silang gipaarakan. Milungtad og 20 minutos ang binakbakay nga may resulta sa pagkamatay sa 5 kasuspetsadong NPA, lakip si Lebron, kinsa giingong head sa Regional Ordnance Southern Mindanao Regional Committee sa CPP-NPA. Na-recover sab sa lugar ang pipila ka klase sa armas, 2 ka IED ug improvised blasting cups. Patay nang gidala sa ospital si Michael Almeida, membro sa Philippine Navy, human mahulog sa tulay ang gisakyang pick-up truck sa kilometer 10 sa Davao City. Samdan sab ang iyang kaubanan nga sila Sergeant Crisanto Gakang sa Philippine Army, Sergeant Joel Custodio sa Philippine Air Force ug usa ka Michael Balos. Gimaneho ni Sergeant Gakang ang pick-up sa highway dihang pag-abot sa intersection sa Old Airport Road. Duna kuno kini gilikayan, hinungdan nahulog kini sa tulay. Sa General Santos City, gibanggaan sa kotse ang usa ka tricycle sa Diversion Road sa Barangay Mabuhay. Sa kakusog sa pagkabangga, nalagpot ang tricycle diin sa kayang 4 ka tawo. Daling gidala sa ospital ang mga samdang pasahero apan usa nini dead on arrival. Tungod sa sabad sa ulo, misibat ang driver sa kotse apan nadakpan yapon kini sa checkpoint padulong South Cotabato. Human nabilin sa crime scene ang bumper ug plate number nini. Gila kining si Ronel Ikaw, taga Coronadal City. Sa Caraga Region, nadakpan sa managlahing operasyon sila Jimmy Marapaw alias Galon ug Arnolfo Cubos alias Cobs ug Butoy sa Barangay Dumalagan ug Barangay Bangkasi sa Buenavista, Agusan del Norte. Aktibo kuno ang duha sa sandatahang unit pampropaganda sa NPA Guerrilla Front 4A sa Central Mindanao Regional Committee.
Nagatubang og kasong multiple frustrated murder ang duha. Samtang sa Barangay Bayanihan, Butuan City, nadakpan si Roel Simasio alias Wawaw, aktibong membro sa NPA, Guerrilla Front 4A. Duna kini kasong attempted murder. Usa ka empleyado sa City Hall ang usa sa mga nadakpan sa sunod-sunod nga bypass operation nga gipahigayon sa kapulisan sa Davao City. Anang detalye. Nadakpan sa operatiba sa Turil Police ang empleyado sa City Agriculture's Office nga si Erwin Dicano, human napalitan og illegal nga droga atol sa bypass operation Lunes sa hapon. Nakuha gikan sa dinakpan ang mga pakete sa illegal nga droga nga mobalor ngadto 4,500 pesos. Ingon man mark money nga gigamit sa otoridad. Wala ginapili nga kung asa man siya nagtrabaho o kung asa siya konektado, basta mamaligya, mag-apil-apil ang illegal nga droga, si Kopon Jud sa ato ang kapulisan. Samtang sa Balyok, maghigala nga sila Jerome Go o Juanito Bumaat ang giaresto sa otoridad, human napalitan og ituang shabu atol sa bypass operation. Modo sa mga dinakpan, ginasulod sa kaha sa sigarilyo ang illegal nga droga, aron kuno dili mahalata. Usa ka construction worker ang nahulog sa kamot sa kapulisan sa Buhangin, human napalitan og illegal nga droga atol sa bypass operation. Dinakpan mao si Alexander Tabukal, taga Matina, Davao City. Di nakuhaan kini og napulo ka gramo sa shabu. Luyo sa pandemya, namatikdan kuno sa otoridad nga dunay gihapon mga nagadula og shabu, hinungdan magpadayon ang ilang operasyon. Yung kapulisan nagapadayon gihapon bisan pa og nata sa pandemic period ang police operation, especially sa drug operations nato o sa illegal gambling, padayon gihapon ta ana. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Mipagawa sugmando ang Zamboanga City LGU kalabot sa pagpamubo sa curfew hours sa syudad alang sa Misa de Gallo ug uban pa. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Ubo sa Executive Order BC 621-22, gimanduan sa Zamboanga City LGU ang mga establisimento nga ipahibalo sa publiko kung duna kini kaso sa COVID-19. Kinahanglan sab nga dunay compliance officer sa mga simbahan ug moske nga mopatuman sa social distancing ug sanitation sa lugar. Sugod sab sa December 16, gipamove-an ang curfew hour sa syudad ngadto na sa 10 PM hangtod 3 AM alang sa Misa de Gallo. Bawal gihapon ang caroling ug pagpahigayon og party ug dagkong okasyon. Samtang nadayon na ang opening sa usa ka mall nga na-postpone kaniadto tungod sa kaso sa COVID-19. Misaad ang management sa mall nga masunod ang health protocols alang sa mga mall goer. Miabot na sa 3,416 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 3,074 ang recoveries ug 147 ang namatay. Davao City na sab ang dunay pinakadaghan og bagong kaso sa COVID-19 nga natala sa DOH kagahapon nga anaa sa 187. Misa ka na sa 7,108 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 4,582 ang recoveries ug 317 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, 5 ka healthcare worker ug usa ka teacher ang nalakip sa 52 ka nagpositibo sa COVID-19 niadtong Sabado ug Domingo. Ang 5 ka healthcare worker, pulos mga babae. 56 anyos nga taga-Indahag kinsa nagtrabaho sa Dietary Division sa NMMC. 34 anyos nga taga-Patag nga nurse sa Camp Evangelista Hospital kinsa na-expose sa bana niini nga sundalo nga nagpositibo na sa COVID-19. 24 anyos nga taga-Lapasan kinsa nurse sa pribadong ospital. 29 anyos nga taga Nazareth kinsa doktor sa NMMC ug 52 anyos nga taga Tagpangi kinsa midwife sa City Health Office. Nagpositibo sab ang 47 anyos nga babaeng teacher nga taga Patag. Ana sa 2,495 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. 1,949 ang nakarecover na ug 114 ang namatay. Sa General Santos City, usa ka banay nga dunay 6 ka miyembro nga taga-barangay Kalumpang ang nalakip sa 13 ka nagpositibo sa COVID-19. Samtang gianunsyo sa Jensen LGU nga sugod December 15, dili na niini abagahon ang gasto alang sa hotel o motel quarantine sa mga locally stranded individual, authorized person outside residence o APOR, mga direct contacts sa nagpositibo sa COVID-19, gawas lang sa mga returning overseas Filipinos, mga LGU frontliners ug ilang pamilya. Duna na 1,207 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City. 1,043 ang naayon na ug 51 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.
Dungan nga nagpahigayon og Santos nga misa ang 17 ka parokya sa Diocese of Kidapawan sa pagsaulog sa kapistahan sa Immaculada Concepcion karong adlaw. Una ang misa sa katedral, nagdagkot og kandila ang mga deboto ug mihalad og bulak sa imahen ni Birheng Maria sa tunga sa highway sa syudad. Susama aktibidad usab ang gipahigayon sa Our Lady of Pediatrics sa Fall Grace Cathedral. Nakasentro ang pagsaulog ngadto sa pagpanalangin sa maayong panglawas sa mga frontliner ug makarecover ang mga nataptan sa COVID-19. Gisiguro usab sa diocese nga matuman ang health protocols atol sa kasaulugan sa kapistahan. Ang Immaculada Concepcion may patrones sa Pilipinas. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Duha ka mga drug suspect sa Hasaan, Misamis Oriental ang nasikop atol sa drug bypass operation apan depensa sa mga suspect, planted kuno ang mga illegal nga droga. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Dakpan ang duha ka lalaking sila Gilbert Salvo Manalo, 28 anyos, taga Katipunan, Villanueva, Misamis Oriental, ug Robert William Walter, 40 anyos, taga Kabulawan, Solana, Hasaan, atol sa bypass operation sa Proctos del Fuente Street, Lower Hasaan. Napalitan ang mga sospek og usa ka sachet sa gituwang sabu ug sa pagrikisa. Laing pakete na sab sa sabu ang nakuha kanila nga mobalor ang kantidad sa 3,000 pesos. Sigun sa kapulisan, nga dugay na nilang ginasubay ang lihok sa duha, ilabi pa nga taod-taod na kining nalambigit sa pagtulak og illegal nga droga. Actually, mo post sila at the same time mo gamit no gani ako makaingon jud ko nga gabi mga tama kayo. Kanang duha actually duha na sila kabok. Nay Tagalog isa. Apan gipanghimakak sa mga sospek ang pasangil kay igo ra kuno sila makikita sa ilang kasabot sa chat. Na siya ka chat nga magatigmate niya. Ako nagpa-drive ba? Mulang wala ko ilabot ang plano to is ma-meet niya, hindi mo lakaw na ko, muli na ko. Kinapkapan siya, meron ng item siya, may item na may droga na sa ano niya, sa bulsa niya, sa ano, dinpog doon. Di nagulat ako, ba't nagkaroon ng droga ng ganyan? Wala naman tayong ganyan, wala. Tapos may pera pa 1,000 money. Mag-atubang ang mga sospek og kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Nagkadaiyang motor riding group mipahigayon og peace and charity ride sa kampo sa MILF sa Lanao del Norte. Anang detalye. Ang kanhi gikahadlukan nga lugar sa Camp Bilal Cora sa Munay, Lanao del Norte nga iladong kampo sa Moro Islamic Liberation Front gisulod sa dulan 200 ka mga riders alang sa usa ka peace and charity ride. Bit-bit sa mga riders ang mga food packs alang sa mga residente sa lugar. Abot na mo dire, dako kaya mong kalipay, nahimamat na mo ang mga MILF nga welcome kaayo Manila. Pero labaw pa sa food pack nga dala sa mga rider, nalipay kuno sila sa kalinaw nga misugat kanila. Lahi na kuno ang kahimtang kaniadto og karon. Dili tinuod tong giingon nila nga gubot nga lugar. Murag 1 decade na siguro ang nahitabo nga magmalinaw na ang Lanao del Norte. Okay naman dahil, peaceful dahil kayo. Mararaga ng kuan. Wala ray hadlok. Mapasalamaton usab ang leader sa komunidad nga si Commander Bravo kay pinaagi sa mga aktibidad mausab ang ilang imahe kay buot lang kuno nilang makabot ang kalinaw. Hindi po ako masama. Kasi ang sa pagtingin po sa iba, sa atin, ay ako dahil pumapatay ng tao. Wala po akong pinapatay na tao. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Isa ka na sa 67.6 million katao ang nagkasakit ng COVID-19 sa tibok kalibutan. Sa Pilipinas, kapin 442,000 na ang nataptan ug sobra 32,000 ini mga taga Mindanao. Sobra 67,618,000 na katao ang nataptan ng COVID-19 sa tibok kalibutan. Ana-anasab sa kapin 43,541,000 ang nakarecover ug sobra 1,544,000 ang namatay.
Sa Pilipinas, 1,400 ang bagong COVID-19 cases nga natala karong adlaw. Busa miabot na sa 442,785 ang total COVID-19 cases sa nasod. Duna na sa 408,790 ang naka-recover o 8,670 na ang namatay. O ganaan na sa 32,105 ang naigo og COVID-19 nga mga taga Mindanao. 25,670 ang naayo na o 1,208 ang namatay. Gibutyag ni Presidente Rodrigo Duterte nga posibleng ipatuman niini ang firecracker ban sa tibok nasod sugod Disyembre sunod tuig. Ani ang report. Sa public address ni Presidente Rodrigo Duterte, nangayo kini og pasaylo sa lahi nga pagsaulog sa Pasko karong tuiga tungod sa pandemya. Gipasabot niini nga ang paghugot sa gobyerno sa mga pulisiya niini alang sab sa kaayuhan sa tanan. Look at it this way. All of the Christmas of your lifetime, ngayon lang naman ito isang beses hinihingi ng gobyerno para sa iyo. Ang ano dito is para sa iyo, hindi para sa gobyerno. Gobyerno is an abstract thing. It does not breathe, it has no lungs, it does not get sick. But government is an agency through which the will of the people is expressed. Samtang gihunahunaan sab sa Pangulo nga posibleng ipatuman ang total ban sa pabuto sugod sunod Disyembre. Matud sa Pangulo, kinsagikan sa Davao City kung asa gibawal na ang pagpabuto matag Kapaskuhan ug bagong tuig, dako ang natabang niini sa pagpakunhod sa disgrasya tungod sa pagpabuto. Total, nandiyan pa tayo ngayon. May 1 year pa kayo next December. Baka next December, ibawal ko na ang putok because it is really a dangerous thing and for reasons of public safety and health. Public safety, mamatay ka, masakit ka. Health is, ma-hospital ka, maputol yung kamay mo. It's a health problem actually. Dugang sa Pangulo, buot lang sa gobyerno nga magpabiling luwas ang tanan sa kasaulugan sa Pasko ilabi na karong dunay pandemya. Gani na ningkamot ko ng gobyerno sa pagpangita og solusyon sa maong problema. Gipasalamatan sab niini ang mga frontliner nga nagpadayon sa pakigbisog batok sa COVID-19. For those who are really the workers, lalo na yung mga frontliners, the doctors and the nurses who have to face the sick people, we salute you many times and please continue to do so and may God bless you. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Nostalgic feels ang hatod sa usa ka cafe sa Davao City nga dunay konseptong pagbalik tanaw sa kasaysayan sa Pilipinas. Ato kining bisitahon pinaagi niining report. Daw nag-time travel ang matag musulod niining cafe sa Davao City. Tungod kay ang disenyo niini may kalabutan sa tulo ka nasod nga nakadalit og dakong impluwensya sa history sa Pilipinas. Makita ninyo mo siya history sa Philippines po. May 3 colonizer po siya, which is Spanish, American, and Japanese po. Matud sa tag-iya, nakahuna-huna siya sa maong concept kay buot niya ma-incorporate ang historical identity sa Pilipinas karong sagad sa mga cafe, modern ang setting. Ang ilang kisame, gama sa banig. O kung pagkaon ang hisgutan, organic ug halal certified sab ang ilang mga ginaserve, ug tanan, fresh from the farm. Ang ilang kape, pure coffee beans gikan sa Mount Apo. Fusion sa Pinoy ug Western influence ang ilang pagkaon. Sama na lang sa ilang specialty nga relihiyanong bangus with a twist. Ang bangus na mo, boneless na mo siya, tapos butang nga daw mga vegetable, apil ang sulod, gisuksok na mo siya, tapos timpla, tapos fried. 3rd time. Kumusta sir? Kumusta ang place? Ang food? The food is great. And yeah, the restaurant itself is, ang vibe is cool, chill, and then malapit din sa bahay namin. Puhon, buot sab nilang makatabang sa kinaiyahan ug mahimong plastic-free ang ilang cafe. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Okay, belated happy birthday kay Mary Ann Kerubin ug advance happy birthday sa friend ko si Dante Lagana. Belated happy birthday usab kang Pitel Rosel Aclon. Happy birthday. Happy birthday. Nagtanaw sa butong kapuso nga si Michelle Inigo karon sa Panabo.
Og happy birthday Mama Connie Akuram. Kung si Emil Cinco po. Birthday. So, kanta ito? Bawal pa de. Bawal ang birthday. Happy birthday! Mga kapuso, 17 kaadlaw na lang. Una magpasko. Mga kapuso, way po ang among pagkato nagbalita. Bisitayo ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa madagkong balita sa nagkadayang reyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulahi og dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.